Nagtigom kaganiha ang kapin usa ka libo nga mga sakop sa Tripartite Industrial Peace Council aron pagyukbo sa tanang trabahante nga dako og natabang sa ekonomiya sa tunga-tungang Kabisayan. Gipaybaw sa Department of Labor and Employment ngadto sa mga mamumuo nga ning kasamtangan dunay 17 pesos nga nadugang sa cost of living allowance kun COLA alang sa mga nagduwat og minimum nga suhulan. Gawas ini duna sa livelihood programs na gitagana ang dole ngadto kanila labi na kadtong ni na-terminate sa ilang mga kompanya. Matud sa Tripartite Industrial Peace Council, andam silang mutabang pagpahiluna sa mga isyu nga hantud karon giatubang sa mga mamumuo. Ato sa gipahigayong rally sa mga militanteng pundok kaganiha, subli nilang gipukaw ang gobyerno nga ipatuman na ang usbaw sa suhulan nga 125 pesos. Gipaningilsab nila si Presidente Noynoy Aquino kung asa na ang ilang giduso sa Kongreso nga Security of Tenure Bill. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Sa pagpundok inutay, nisinig na ang pinagabi! Bitbit ang mga placards, gilakaw ining mga sakop sa militanteng pundok ang Osmeña Boulevard sa uptown area padung sa downtown area. Gawas sa mga nanglakaw gikan sa Fuente, naasay laing grupo nga nagrally gikan sa Plaza Independencia. Ang libuan ka sakop sa nagkalanlaing militanteng grupo nag-abot sa Kulon. Bisan kuno nga nahatagan og 8 oras, padayon gihapong yanguo sa mga mamumuo ang kalangay sa pagpasar sa uminto sa suhulan nga 125 kada adlaw. Mas maayo na lang natin 125 kumpara sa 13 nga. Oo, maayo na. Mabita na nga. Nanawagan mi sa mga labor sector nga naa sa Witsboard nga dili ta magpakaroon no, na dili na to tagaan o kanang gitawag pulse hope ang mamumuo. Mo-focus ta sa usa ka legislative wage increase. Nagpapalin sa kagtaas, pagkain na gutom, privado na ang mga hospital at ang kita sa mga engineer sa tawang Pilipino. Ilan sa mga kauban. Gipadayag sab sa tigpamaba sa Alo TUCP ang ilang kasagmuyo kang Presidente Noynoy Aquino kay milanat na lang og 2 ka tuig wa pa gyud sila nadawat nga tubag sa ilang gihangyo sama sa Security of Tenure Bill nga ilang gisangat sa Kongreso. Ito din ipadayag nga sa ginaingon o sa iyahang paningka o sa iyahang ihatag nga mura og konsuelo di bobo ngadto sa mga mamumuo nga nangayo siya og igong lugway nga pag-studio, pagtanaw sa tuang mga yangongo. We could not believe nga for the last 2 years, wa gyud nahimo ang Malacañang sa atong gisan-at ngadto nila. Leslie Caminada Vistil, News 5. Usa ka binilanggo nga adunay kasayuran sa pagpulusot og drugas sulod sa prisuhan sa lungsod sa Medellin, wa naigkita. Ang ginikanan mireklamo nga gihulga sa pulis human misumbong sa ombudsman. King Teres ug Limi. Baan gini kay murag ang matuno nila nga istorya nga dili to panghulga pero masabtan man ni sa lihok. Nireklamo nga gihulga sa hepe sa kapulisan sa Medellin kining usa ka amahan. Human siya misumbong sa ombudsman sa pagkawagtang sa iyang anak nga nabilanggo niadto pang Setyembre sa miaging tuig. Matud sa ginikanan sa 17 anyos nga si Jesse Aliamado Jr., wa na ikita ang ilang anak. Human gisugo og sigarilyo sa hepe sa Medellin Police nga si Chief Inspector Fructuoso Lim Jr. niadtong Abril 16. Kagahapon nag-abot ang inahan ug ang hepe sa merkado. Ana siya nga. Buangan ninyo day oy. Anong inaabot na mo ang ombudsman? Ilang ka ko pabalikon sa ombudsman nga kuan ang istorya dito ba usbon ba? Kay nganong usbon man ako na mahimong bakakon sa mga tao nani kung muna nagtumutumo ko niya man ako sa bakwiyon akong istorya. Di man na mahimo. Magpatabang yung ombudsman pagpangita siya nga na. Kay wala na kuno sa paybaw sa iyang buhaton. Kundi yun nga na matigang nga magtinabangay ta kung Matod sa ginikanan, gikuha sa hepe sa ilang panimay ang affidavit of desistance sa mireklamo batok sa ilang anak nga nagatubang og kasong robbery with frustrated homicide. Hadlok naman ko sir. Ilang minum na ka
ngari ko mo ang istorya ko mo kanang dugay na ko nung gipirmahan sa complainant nga hibaw sampung buwan na dugay na ko na release ang kasos ko anak Unya, nakuyot sumil na ito nga time, kwarta na, luya ko pangayon sa kong mga igagaw, mga igsoon ako, naipon. Gipatinaw sa hepe nga siya mismo ang nangitag pamaagi aron matabangan ang ilang anak nga makalingkawa sa kaso pinaagi sa maong affidavit of desistance. I don't know nga mura man siya naglagot sa mo. In fact, we give him the favor, no? Ni patinaw ang hepe nga wa niya suguang batanon sa pagpalit og sigarilyo. Siguro po. Usa ka kasabutan tali sa hepe og mga ginikanan gipirmahan niya atong Abril 16 nga makagawas ang bata sa selda apan magpabilin sa police station. Ako na siya nito nga, since your mind, no? Ano lang ka, pero ay paglayas ha? Ano lang ka sa gawas? Siya man give me voluntaryo nga musuod. Gihangyo sa Public Attorney's Office nga makagawas ang bata sa bilangguan samtang giprocess pa ang pagpaubos niini sa Child and Home Study Program sa DSWD. Dari siya pabuntag man to na yung mga magpapa, mo to gipagawas, dari man to sila klaro sa kusina dari. Apan human sa pinirmahay, wanay kita sud sa police station si Jesse Alyamado Jr. pagka alas 5 sa hapon. Wala good kay tagang mo trabaho gud niya. Mo lang na we lowered our guard. Ang mga ginikanan natahap nga ang pagkawala silang anak adunay kalambigitan sa kasayuran niini sa pagpamaligya og droga sud sa bilangguan. Gikumpirmar sa naka-text message ni Mayor Ricky Ramirez nga naistorya niya ang minor de edad kabahin sa pagsuplay og droga sa prisuhan sa usa ka casual employee sa munisipyo nga na-assign sa police station. Apan matud sa hepe, wala siya nakit-an nga timailhan sa paggamit sa drogas sa iyang gihimo nga surprise inspection sa prisuhan. Wala kami nakita ka. So, ako na 5 cases against this fellow. Juan, adyo doon, nagbagong buhay na siya. Andam si Chief Inspector Fructuoso Lim Jr. nga mga tubang sa investigasyon o posibleng pagkatangtang sa pwesto. Ako ang tanante. Ako ang mag-desisyon nga mag-awson, no? kuan ko nagampo jud ko sa Ginoo sir nga akong anak kita na akong buhi sir. Sa managlahing pamahayag sa hepe sa kapulisan sa lungsod sa Medellin ug mga ginikanan sa gingong miikyas nga minor de edad, susama ang ilang tinguha nga makit-an na ang maong bata. Human gipagawa sa selda, 2 ka semana na ang milabay. King Perez, News 5. Padayon pang giila ang 2 ka patayng lawas sa mga babae nga napalgang naglutaw-lutaw sa kadagatan sa lungsod sa Alegria. Ray Pasaporte, Suginlimi. Inanay nang nadugta ang mga lawas sa 2 ka babae nga napalgang naglutaw-lutaw sa kadagatan sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Alegria kagahapon sa buntag. Ang unang biktima gihulagway nga nagsulob og blouse nga blue, skinny nga maong, pink ang bakus, nagsulob og silver nga singsing ug kwintas. Nagat mong medya ang sagbot. Murna kuan siya sa kanang sagbot. Gitiwala sila sagbot. Sagol ba? Giduol gina ko. Kusala man ligong kuana. Hindi patay ako makinang tao man. Ang ikaduhang patayng lawas nga nagsuloob na lang og underwear nakit-an sa umagad ni Glinugo nga si Carlos. Gibana-banang nagpangidaron og 20 ngadto sa 30 anyos ug dunay gitas-on nga 5 feet ang 2 ka biktima. Kuha na may kuhaan yung kamotong tiil. Yung iyang ulog, yung magawa dito sa kuhaan baragat. Mumaya ako nabangalan dito sa agbote. Tambong na ganun tapos kuhaan, pataw sa Pandalupapa. Idol, habog-habog naman po. Tawom diyan. Human magkuha ang mga patayng lawas, daling gipahibaw sa kapulisan sa lungsod sa Alegria, ang kasikbit nga mga lungsod lakip na dito sa Negros Oriental. Doon ako yung nagtawag dito sa Negros. So far, wala pa yung likuan nga doon ay na-missing nila. Only, diri sa Malabuyok, doon ay na-missing nila. Pero ang giingon babae nga 12 years old. Nagtuo ang kapulisan nga dungan nga gipatay ang mga biktima ug gilabay sa laod. Nanawagan ang kapulisan sa Alegria ni adtong nawad-an sa ilang kabanay sa pagbisita o sa pagtawag sa ilang buhatan aron ilhon ang patayng lawas sa mga biktima nga gipahilo na karon sa St. Anne Funeral Services sa lungsod sa Badjan. Ray Pasaporte, News 5.
Gilingaw ni Senator Miriam Defensor Santiago ang mga graduate sa UP Cebu sa iyang mga punchlines ug mga pick-up lines sa iyang pakigpulong. Si Senator Santiago mo ang gidapit nga commencement speaker sa graduation kagahapon. Ryan Sorote, Sugin. Usa sa labing inilang commencement speaker sa Senador Miriam Defensor Santiago din sa Pilipinas. Gawa sa iyang undan ng mga mensahe, mas mipasikat niya ang iyang mga pick-up lines. Kagahapon, gidasa pasiaw sa senador ang iyang pagtambong sa UP Cebu graduation. Pero, bisan din ako, kabisan anong ginahimo ko, basta tawag ako sa UP, dalagan nila ako. Maramang UP, mataas IQ. Hindi pa niyo blasan Senado. Bisan ang pagbisita ni US President Barack Obama, awapod pa sa iluwa sa senadora. Use Obama in a sentence. Answer. If I am all alone, I am all by myself. Giyapit tambang si Santiago sa mga manag-uyab. Kung may boyfriend o girlfriend ka ngayon, at makikipag-break ka sa kanya, dahil hindi na kayo magkikita pagkatapos ng graduation, itong sabihin mo sa kanya, password ka ba? Hindi kasi kita kayang kalimutan, pero kaya kitang palitan. O kaya itong sabihin mo sa kanya, bachelor's degree ka ba? Kasi tapos na ako sa iyo. O finally, alang sa bakasyon. Pwede rin ganito. Summer ka ba? Wala ka kasing class. Ryan Sorote, News 5. Ubaw kanto naglangkob sa ato mga balita sa Aksyon Bisaya karon adlaw Huwebes, Mayo 1 tuig 2014. Kini si Frank Palilong Jr. Mga istorya di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod lang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tuhod kay labaw pa sa balita. Aksyon!